Ang rason nga ngano kuno si Jesus ni hangtong diha sa paglangsang sa krus tungod kay siya usa ka subversibo nga magtutudlo, tungod kay siya nagasupak sa balaod sa mga Hudyo, tungod siya wala mosunod sa pagtulunan nga gihuptan sa mga Hudyo. Kini mga kaigsunan dakong bakak. Kay gani kung atong paminawon pag-ayo ang atong ebanghelyo, si Jesus nag-encourage yun nga musunod kita sa balaod sa Dios. Siya nag-encourage yun nga walay usbon sa mga balaod sa Dios. Siya nag-encourage o nagaingon nga ang iyang pag-anhi mao ang kahingpitan sa pagtuman sa balaod sa Dios. Busa tataw nga kining maong pasangil nga siya usa ka subversibo, wala nagasunod sa balaod, dili tinuod. Ang punto ni Jesus diha sa iyang mga pagtulunan mao gayud ang pagpalawom sa pagsunod sa balaod. Nga ang balaod dili lang siya mao ang lintunganay sa tanan, kundili ang balaod pamaagi lamang sa pagkabot sa maong lintunganay sa tanan. So, the law is a means, not an end. Apan kung atong lantawon mga igsuon, dali lang himuon o sundon ang balaod nga isip usa ka lintunganay na. No? It is already an end. Ngano? Kay ang atong kinabuhi mahimo lamang sukdon sa external nga mga gibuhat. Nahimo ba nimo ni? Check. Kana nahimo ba nimo na? Check. Kini nahimo ba nimo ni? Wala. X. Kini nahimo ni? Check. Checklist nga pagsunod diha sa atong Ginoo. Ang buot ipadayag ni Jesus nga ang balaod instrumento lamang aron unta ang atong lintunganay mao gayud ang pagbuhat sa kabubuton sa amahan. Nga kining balaod makahatag kanato og kahigayunan diin ato pang mapalawom ug mapuy-an gayud ang kabubuton sa Dios. Busa mingon kita kana day balaod pa dili na kabubuton sa Dios. Kabahin lang na sa kabubuton sa Dios. Pananglitan, mingon kita ayaw pagpatay. Di mo patay, pero magmarites lang hangtod murag naglakaw na nga patay. Ngano man, kay ang tinuod nga kining balaod nga yung pagpatay, muhangtong unta ngadto sa balaod sa gugma o pagrespeto sa dignidad sa tao. Mao na mga kaigsunan nga nindot ato kining hatagan og pagpalawom karon. Kay diha sa Kwaresma ato ning mingon nga masubsob nato nga lantawon diha sa atong kinabuhi. Kumusta na akong spirituality? Kumusta na ang akong pagkasumusunod ni Kristo? Kini ba usa ka pagsunod lamang pinaagi sa unsay buluhaton o walay espiritu ang buluhaton? Uy, hala. Karon kay Kwaresma, every Friday gyuta mag-way of the cross. Unya kay every Friday man, dili na mabalhin og Thursday oy. Kay Friday gyud na. Nagsugyot ko kay usahay na kasal og Friday dere. Himuon lang natog Thursday, di maningog kay gusto gyud Friday. Asa man? Ang spiritualidad niini, kana lang bang pagtuman sa Biyernes o diha sa pagsunod sa dalan ni Kristo sa krus? Hala, kay kinibiya, no? Daghang kaayo diha sa karon kulo ka bildo sa JKK, no?
nga maingon dayon nga man nga ang 70 anyos pataas dili naman paserbihon. Kisa ingong dili paserbihon. Tanan paserbihon, paalagaron sa nagkadaiyang pamaagi. Ihatag na lang ng posisyon sa leadership ngadto sa uban, no? Nga naapay kakayahan. Mao na mga kaigsunan nga usahay, ang atong hunahuna kinahanglan bubuan sa Espiritu sa Ebanghelyo karon. Aron makakita kita nga mao kini ang pasabot sa mga giya sa balaod sa simbahan, mga polisiya sa simbahan, para unta mas mapalawom nato ang pagsunod kang Kristo, dili lamang isip buluhaton, kundi isip espiritu sa atong kinabuhi. Daghan kayo nakita mga Katoliko kinahanglan usisahon. Kay daghan tang mga buluhaton, no? Daghan tang mga tradisyon nga gisunod. Apan kini ba nagbitbit og nahimong instrumento sa pagpalawom nato sa pagpuyo sa kabubuton, sa gugma, sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. So dili nato sukdon, no? Dili din nato sukdon ang atong pagkakatoliko kung pila kabuk organisasyon ang atong giapilan. Kay naay daghang Katoliko nga hala tanang organisasyon apilan ug sa kadaghang sa organisasyon diha na masukod nga ako maayong Katoliko. Ups, adto ta sa Ebanghelyo. Ang Espiritu nga kinibang mga organisasyon, kinibang mga buluhaton, nagpalawom sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios nga maugayod ang gugma alang sa Dios labaw sa tanan ug sa atong isigkatawo sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Busa pangayoon nato niining Eucharistia nga Lord, diayaw lang may bisiha, tabangi mi nga dili may mahimong busy sa kadaghan sa mga buluhaton. Kundi, Lord, tabangi kami nga mahimuunta kaming busy sa pagpalawom sa imong gugma o presensya diha kanako o diha usab sa akong pagpaningkamot sa pagwitness niini ngadto sa among katilingban. Amen. Magampo kita sa Ginoo ang naghatag sa tanang mga maayong gasa nga unta kita kanunay makatuman sa iyang mga balaod uban sa gawas nun nga kinaiya diha ni Kristo. Kita moingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo nga ang simbahan magdala sa kahayag ni Kristo ngadto sa katawhan pinaagi sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga magbabalaod, magamugnag mga maayong balaod, alang sa kaayuhan sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, mopatuman sa balaod ug magdala sa kagawasan ug hustisya, ngadto sa ilang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang katawhan makaila sa Dios ug mosunod sa iyang mga balaod nga gisulat sa ilang mga kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga hinikawan ug nanaginusara mahatagan unta sa gikinahanglan nga pag-amuma, pagtagad ug pagtamod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Langit nga